Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So, ano sab kita nining ato ang hisgot-hisgot may tungod sa kabuhi, tungod kay lately ako gyud naobserbahan nga daghan pa gyud kaayong pangutana nako no kun unsay tambal sa kabuhi. So, ani ni mga palangga, una sa ako nang giingon dili ko doktor, no? So, dili gyud ko magpataka og hatag og mga tambal ninyo because ako pod ang ako pong kahibalo gikan ra pod sa mga doktor nga mo'y nag-atiman ako kana mga gastroenterologist, no? So ang ila ginang ihatag usually kung dili ra kaayo grabe ang atake, antacids ra gyud na, antacids, no? Dayon ug dili makuha sa antacids ang akong gi-mention karon mga generic name, no? Dili ko anang brand kay una wala na mag-sponsor nato. So dili ko ana mo there. Pangutana na mo sa mga butika, sa mga drugstore diha nga mga ilado, no? Na ay nagsugod og letter M, na ay nagsugod og letter R. Oh, na ay og gibaadto mo sa generic drugstore, no? Mangutana mo unsa may tambal og acid reflux. Kibaw na sila na hasta dosage. So, ano ni antacids, no? Na ay liquid, na ay chewable, depende lang, no? Sa angay sa inyong lawas. And then, ang dili ganina, every 4 hours, o dili na madala, ari mo sa ranitidine. Again, generic na siya, ranitidine. Pag human yun ana, o dili, kay di man punta mo patuugod, kanagong acid reflux, apil man ana ang disiplina sa kaon. Sa kaon yun na, dili magpagutong, dili magpabusog. Eat sparingly, pero kanunay. Dayon, avoid ang mga fatty, na unsaon man nga, magsige man tag-attend og parte, magsige man tag-adto sa mga mami man ta, mamistahay, mamerdihay, mga uban na mami, no? So, ingon na mo attend og wedding, mo attend og basta kay kuan mo gina siya, no? So and then sunod ana ranitidine. Ug dili madala sa ranitidine na ay mga famotidine, na ay mga simetidine, na ay mga daghan kay na, no? Kaila kay ko ana because kibaw na mo, no? Dayon na ay daghan pa kay nga mga tambal ni ana. Over the counter man na siya. Na ay mahalon, na ay baratuhon, na ay chewable, na apoy liquid, no? And then, og dili madala pag yun ni ana, og kuan na yun kaayo, full swing na yun ang atong acid reflux, ang atong hyperacidity, ulcer, or uban pa, no, mga kabuhi, mga unsa pa diha, kana yung mga PPI, proton pump inhibitor. Pero kana mga proton pump inhibitor, kanya-kanyang level na, kung pag-ubag-o pa, omeprazole, no? Kung dili na gid madala na adto na tas mga pantoprazole, mga esomeprazole, mga uban pa diha, mga prazole, no? So mao kana siya ang mga tambal ni ana, pero with discipline lagi. Inigkaayo na gyud kay maulian naman gyud punta ana og mobalik gyapon ta sa ato ang kanhiay nga mga kuan nga kaon kay lifestyle disease man ang acid reflux. Mobalik ra gyapon na siya. Pero at least kibalo na ta mo na yan. And then, kanatong emotion, appeal na siya ng masuko ta, mag-uol, ma-worry, mag-anxiety, stress, labi na, mugawas gina siya. No? So, mao ka na, then, mag-panic attack na dayon, no? Mag-panic attack, o mag-panic na gani, inom lang tubig. Kung mag-palpitate, inom lang og tubig, no? So, ingon anak na siya. Dayon, bawal ang mga caffeine, anak. Dayon, kuan ka na siya, kanang daghan ka na siya og mga bantayanan, no? So kaning muubok kita, muarat ang atong tutunlan bisag wala tay whatever diha acid kana, no? Nga musaka diri sa atong esophagus. So mao lang gara daghan man kog kaayo ang mangutana pag yun nato inaana. Ako gani mismo every now and then mubalik man gyud ang akong acid reflux. Pero kaila naman ko niya, dili na kaayo ko ingon kong kuan yun. Muhigda lang ko or maguna-una ko something nga kaning kuan sa akong panghuna-una nga dili ko mo focus sa akong kabuhi.
adto ko maglingaw-lingaw ko or mag-vlog ko, whatever, no? Kaya ron dili ko mag-focus niya kanunay. And so, above all, magampo, no? Magampo dayon. Lingaw-lingaw lang na nato. Lingaw-lingaw lang. So, dagan pa nangutanan ako og asa ko no ko mahagilap sa Facebook. LV Amor Cares gihapon, no? LV Amor Cares. So, muna akong page. No? So, mula kadto daghan po ko dito og mga acid reflux nga mga videos, no? So, mula ka na karon. Have a good and godly 2025.